Mga taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 18, hangtod sa versikulo 30. Kini nga sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Roma ng mga kanhi mga magtotoo diha sa Panginoon Kristo nga kinabig diha sa ilang pagsangyaw. Matod pa din ha sa maong sulat. Iisip ko nga ang pag-antos ni ining panahon na karon dili tapos igatandi sa himaya nga igapadayag raon niya kanato. Amen. Kay ang tibuok kabuhatan nagapaabot nga mahinamon sa pagkapinadayag sa mga anak sa Dios. Kay ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan dili tungod sa kaugalingong pagbuot ni ini kundi tungod sa pagbuot niya nga mao ang nagpahimutan ni ini diha. Uban sa paglaom, kay ang kabuhatan ipahigawa sa raon niya gikan sa kaulipnan sa pagkalunod ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nahibalo kita nga ang tibuok kabuhatan na nagduyog sa pag-agulo sa pagbati hangtod karon. Dili lamang ang kabuhatan ra, kundi kita gayud usab nga mga nanagpakabaton sa unang mga bunga sa espiritu. Nagaagulo sa sulod nato samtang nagapaabot kita nga mahinamon nga paggasagupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubos sa atong mga lawas. Kay diha sa maong paglaom nangaluwas kita. Apan ang paglaom nga makita dili paglaom kay kinsabay nagalaom alang sa butang nga iyang makita. Apan kun magalaom kita alang sa butang nga dili makita nan magapaabot kita niini uban sa kailo. Sa ingon usab nga paagi ang espiritu mutabang kanato sa diha nga magamanuyahon kita. Kay kita ugo dili man makamaong muampo sa hustong inampuan. Apan ang espiritu mao ang mangunay sa pagpangamuyo alang kanato uban ang laglong nga mga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulo. Og siya nga mao ang nagasusi sa mga kasing-kasing sa mga tao nasayod kun unsa ang hunahuna sa espiritu. Kaya ang espiritu nagapangamuyo man puyon sa kabubuton sa Dios alang sa mga balaan. Kita na sayod nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya ug mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kay sila nga mga giila niyang daan gikabut-an usab niyang daan nga mahisama sila sa dagway sa iyang anak. Aron kini siya mahimong panganay sa daghang mga magsuon. Og sila nga gikabut-an niyang daan, iya usab sila nga gitawag. Og sila nga iyang gitawag, iya usab sila nga gimatarong. Og sila nga iyang gimatarong, iya usab sila nga gidala ngadto sa himaya. Dumdum kamo sa diya sa bahin sa kasulatan nga kita pangayutan kulon o ang Dios mao ang atong magkukulon. Ang disenyo sa atong kinabuhi naa sa iyang kamot. Kung kita nga iyang katawhan anaa man gani sa iyang kamot ang atong kinabuhi kay siya mao man ang magkukulon, kita ang iyutang kulon sa ato pa dili kita ang magkapurma sa atong kaugalingon. Nga mao ni ang atong gusto nga purma. Kita ang magkapurma kung dili ang magkukulon mo ay magdisenyo sa atong kinabuhi. Lahi kini kay kung yutang kulonon wala man panimo. Man na siya ay huna-huna nga iyang magdesisyon siya, magpili siya, di ba? Ang yutang kulonon yuta ra magina siya. Pero kita mga igsuon naa na tay panimuot. Pero taliwala nga naa tay panimuot mga kaigsuonan sa gihapon dili ta makalikay niini nga ang Dios maoy gadisenyo sa atong kinabuhi. Mao na nga kinahanglan dili ta mo bulag sa iya. Kinahanglan dili ta mo palayo sa iya. Ang mga kamot sa Ginoo dili nato na makita pero nagapamuhat, nagapanglihok na
Inaagi sa iyang espiritu, inaagi sa iyang mga pulo. Isaiah 64 verse 8, katong una, Isaiah 29:16, pero kanilirita sa Isaiah 64 verse 8. But now, O Lord, Thou art our Father, we are the clay, and Thou art our Father, and we are all the work of Thy hand. Unya, kini si Jeremiah, giyahan sa Ginoo, diya sa Jeremiah chapter 18, gidala siya dito sa Father's house. Unya, dito siya gi-educate sa Ginoo. Ako ning gipanghatag mga kaigsuonan kay connected ni siya na aning ato gibasa dinhi sa Roma. Mao na nga sa dili pa nato i-discuss ang Roma kapitulo 8 bersikulo 28 ug uban nga bahin diya sa ating gibasa. Ato sang tan-awon mga kaigsuonan. Mismo sa Isaiah 64 nalingon din na, "Apan karon o Jehova, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga tulunon, ug ikaw mao ang among magpukulon. Ug kaming tanan binuhat sa man sa imong mga kamot." So gi-acknowledge ni Isaias nga propeta, siya ang magpukulon. Mismo si Apostol Pablo sa sulat niya sa mga taga-Roma, nag-isgot gyapon si Apostol Pablo ana sa laing bahin diya sa Roma nga makahimo ba daw kuno pagtubag ang pulon dito sa magpukulon. Dili daw ta mahimong makiglalis sa atong magpukulon. Kaya ang pulon di siya makagbuot kung unsay porma nga gustohon sa iyang magpukulon. Amen. Di ka makaingon nga dili ko gusto unta nako ang akong hawak ingon ani. Gusto unta nako nga ang akong baba ingon ani. Di ko gusto anang kulon nga gamay kay baba. Gusto ko atong kulon nga inani porma. Siya'y magpukulon, siya'y mag-design kung unsay gusto niya. Ang Dios nagapamuhat sumala sa iyang kahimutan. According to His own pleasure, sumala sa iyang kaugalingong kahimuot. Usahay, doon ay mga kasakit. Doon ay mga kalisod. Doon ay mga pag-antos. Imo lang palandungon ang Israel. Nga naman nga wala man gidiretso na lang og pagawa sa Israel. Ang Israel diretso na lang og pagawa sa Ehipto sa tumang kasayon nga mahimo manunta sa Dios. Amen. Nga naman nga wala na lang diretso gibalhin gibutang dito sa Kanaan sa dakong kasayon nga mahimo manunta sa Dios. Kay nakita man nga gamhanan ng Dios. Pero miagi pa man gyud sila sa labihang pag-antos. Kaya nga ipagawas bangka sila nag-antos na hinuon nga nasuko na hinuon ang paraon o gidoble pag hinuon ang ilang mga kasakit, ang ilang mga burden. Pero kadto mao'y pag-umol sa Dios kanila. Amen. Ngano nang dili man abundansya ang pagkaon o mainom, ngano mubati pamagyapon sa kauhaw o kakulang sa pagkaon usahay. Nga, nireklamo na lang gani, sumala itong gibasa kaganina nga 4 na lang unta na namatay kami dito sa Ehipto uban sa tapad sa kulon nga puno sa pagkaon nga karne. Kaya dinhi, mo na lang nga Ginoo nga, mo ni buhaton niya, magkakaon mo, nakadungog ang Dios sa inyo, tinagi kong Isis. Nakadungog siya kaninyo sa inyong mga pagpahulbol. Sige, makakaon ka mo sa karne, mauto nga naghatag ang Ginoo sa buntong. Makakaon ka mo sa tinapay, mauto nga nagpatkuhan siya sa tunog, nahimo dayon ang tunog sa kumuntagon, nahimo na dayon nga tibugok nga gagmay, nga tinapay mo dayon kanto, ang hinganlan nila nga mana. Ang pag-umol sa Dios sa ato, ang pagpurma niya nga mahimo gid ang iyang mga anak, nga mahiangay nga sama gayud sa iyang bugtong anak nga may kamagulangan sa daghang mga magsuon nga mao si Jesus Christ. Ipaagi ta niya sa iyang gamhanang kamot. Iya tang purmahon sa paagi nga makabalutang mutahod niya, sa paagi nga kabalunatang musimba niya, sa paagi nga kabalutang musunod sa iyang kabubuton, sa paagi nga mahimutang masinugtanon, sa paagi nga mahimutang masaligon, matinuohon, o mahimutang malaumon, buhaton ang na sa Dios. Mahimutang matarong, mahimutang balaan, niha para kaniya. Ug ang Dios, ang iyang gamhanan kamot, mamuhat, gamiton niya ang mga nakaringlain ng mga sirkumstansya, ang mga pangitabo. Amen. Pag-umol ka na to. Pero ang atong mga nahuna, dili basta makatugkad ni ang Ginoo ang makapasabot ka na. Anak, muadto ta sa Santiago mga igsoon. Santiago o sa Pedro. No? Santiago 4. Versikulo 6 padulong sa 7. Tinahanglan daw ta magpasakop diha sa gamhanang kamot sa Dios.
Kanang pagpasakop mao na siya ang mununot kita na kung unsaon kita niya pagpurma. Pero kita gapangita kita gatong comfort zone nga dito kita gusto. Pero ingon din na magpasakop unsaon man pagkapurma sa imo sa magkukulon kayutang kulunon ka man kung kapanagang ka. Pag ingon niya nga ops sinanya purma, ika ops dili ako na. Ayaw ko pagita na. Ayaw ko ibutang dia. Unsaon man pagkapurma nga dili man ka magpahawid sa iya. Di man ka magpakontrol sa iya. Ang magkukulon iya biyang purma ng kulon pinagi siya kamot, di ba? Kita man kahayutang kulunon. Dili ta mapurma nga mahiangay sa iyang kahimutan. Mahiangay according to his pleasure. Dili kita may magdesisyon sa pagpurma sa atong kaugalingon niya, atong i-present sa iya nga ni ara ko Ginoo. Inaani ko gusto ko ingon sa akong pag simba nimo, sa akong pagsunod nimo, sa akong pag-alaga nimo, sa akong pagkinabuhi. Gusto ko inaani ko. Ato na i-present sa iya kung giunsa nato pagpurma atong kinabuhi. Dili atong i-present sa iya, ang atong kaugalingon. Ipasakop nato na ni ako Lord, yuta man ko nimong kulunon, ni ako purma ako. Ipapurma nato itong kaugalingon sa iyo. Dili base sa atong gusto. Dili base sa atong una-una. Isaiah 55. Kaya nga akong una-una, dili ba inyong una-una? Huwag ang akong mga dalan, dili ba inyong dalan? Maingon nga ang langit layo gikan sa yuta, ingon ana kalayo ang akong una-una. Inaana ang gilayon sa una-una nato diha sa Dios. Mas taas ang iyang una-una. Ang gusto nato nga disenyo sa atong kinabuhi, ang gusto nato nga asa ta magpuyo, ang gusto nato nga unsa atong kabuhaton, ang gusto nato nga unsang dalan nga atong subayon. Kana nga una-una, dili na mo una-una sa Ginoo, kaya ang una-una sa Ginoo lahi sa atong una-una. Amen. Pero kita gusto gyud nato ang atong una-una. Pero ang iyang una-una, masabta nato pinagi sa iyang pulong o pinagi sa iyang gamhanan kamot. Kay mao kini ang iyang gamhanan kamot, ikamot sa magkukulon. Gamay mo porma nato kay ops dili na mao ang imong kabuhaton, dili na mao na nga iya kang umulon. Ang iyang kamot mo ay magtimon kung unsaon pagporma, nga mapurma kita para mahiangay sa iyang kahimuot. Madisenyo kita nga makapahimuot kaniya. Basta magasunod lang kita sa iya pulo. Asa ta komportable diha ta. Tungod kay mabalaka ta, tungod kay mahadlok ta. Mauna nga dinhi ko kay mas komportable ko dinhi, murag di kay ko dinhi kabalaka, murag di kay ko dinhi kadlok, murag muangay sa ko dinhi, murag gakalipay ko dinhi so dinhi ko ani. Pero ato nang hunahuna. Pero ingon ang Ginoo, labaw ang iyang hunahuna. Di sa atong hunahuna. Taas ang iyang hunahuna. Dili na may atong hunahuna. Kadili na mo iyang hunahuna kung unsa atong ginuna. So kanang pagpasakop sa iyang gamhanan kamot, mauna ang paghatag mga kaigsuonan o higayon sa Dios sa iyang mga kamot nga motimon sa atong kinabuhi. Dili na ko komportable ani Lord. Dili na ko komportable. Pero basaha ganig balik tug Santiago nga gibasa ganina. Muhatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Kaluyan kaniya, tagaan kaniyag chance, basta magpaubos ka, naa kay grasya nga madawat. Pero ang tao mapaytason, santaon sa Dios. Gangon kaniya, mato pa niya sa verse 6. Siya nagahatag og labi pa kadakong grasya. Busa ginaingon pagasantaon sa Dios ang mga mapaytason apan ang mga mapaubsanon, siya nagahatag og grasya. Santaon kaniya sa imong plano, santaon kaniya sa imong hunahuna, santaon kaniya sa imong gusto nga disenyo sa imong kinabuhi. Kay mapaytason ka, di ka kapasakop, dili ka magpapurma kaniya. Daw di kay gusto mo gid niya nga purmaon ka kay matod pa sa itong ibasa sa Jeremiah kanina nga mapurma kita sumala sa iyang kabubuton kay kana mo oy maayo alang kanato. Dili lamang aning kinabuhi kundi sa malabo. Sunod, verse 7 sa Santiago 4 lang yapon. Busa magpasakop ka mo. Eh kung di ka magpasakop, santaon ka man yapon niya. Pulayas ka. O palayo ka, matipas ka laing agianan, santaon ka yapon niya. Di ka yapon malampos sa imong gitinguha nga plano, kaugalingon. Sa imong gustong disenyo sa imong kinabuhi, santaon ka man niya. Busa ingon din na sa verse 7, magpasakop ka mo nga masinugtanon sa Dios. Kung diha sa pagpasakop sa mga sinugtanon sa Dios, apan sukli ninyo ang yawa o kinisya mo karatil pagdalagan gikan kaninyo. Kanino kong yawa ang iyang trabaho, gusto siya kitay uban. Iya kang ulog-ulogan sa imong gusto.
Gusto siya, ulog-ulog sa imo nga. Sige, tama na mo na imong gusto na sige. Karon malayo ka sa Ginoo, mo na ingon niya. Sukli ninyo nang yawa, kay kanang yawa mo na sige panampit nimo, sige pangdaldal nimo asa ka paingon. Unsa imong gusto, sige ka niyang ulog-ulogan. Sa taa na aron mo karatil ng dagat. Amen. Sukli na aron mo karatil ng dagat. Ingon niya. Diya sa 1 Peter, nay nasulat diya mga kaigsuonan nga ipaubos, ipasakop lang gyapon, submit lang gyapon ng igsuon. Ingon din na. Kinahanglan daw gyapon nga mag-submit kita. Si Apostol Pedro nagsulat niya na asa kita mag-submit, magpasakop diya sa gamhanan kamot sa Dios. Unang Pedro 5:6. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Gamhanan kaayo ang kamot sa Dios. Tanawa dito sa Israel, sa dito sila sa Ehipto. Labihan kagamahanan ang kamot sa Dios, pero kinahanglan silang mag-submit. Humbly, magpasakop sila nga mapaubsanon. Taliwala lang gitugutan sa noon sa nabahinon ni ipagawas magkatagikan dinhi. Nagantos naman hinuon ta sa hilabihan. Ni samot naman hinuon kasuko ang paraon. Niingon ang mga tao, gihimo lang gyud hinuon ninyo nga masuko sa amo ni si paraon. Labon amigo man inamo siya. Karon gidubli-dubli na hinuon ang amo mga kabugat. Nasuko siya. Kita sa aton kinabuhi na ipanahon nga mahitabo nga kita ba? Kita ang atong gusto mo ay gusto nato nga masunod. Kay gusto lagi ta komportable ta na atay plano nga disenyo sa atong kinabuhi. Unya kung asa ingon ni taga di ko kay mo palayo din ta mo distansya taga di ko diya kay dili ko ganahan. Pero kung maoy kabubuton sa Dios nga pinaagi ana matungan iyang kabubuton dapat giaitan magpasakop. Isang lisod. Pero ingon man si David nga, bisan ako magalakaw sa walog sa landong sa kamatayan ako dili mahadlok. Kaya ang imong baras o ang imong sungkod nagabantay ka nako. Pero mao lagi na kinahanglan pagigtang timunan sa Ginoo siyang gamhanan kamot. Kay kung ang ato ng desisyon ang basagdan, di man tayong tawiling mo desisyon. Dili man kita maagda mo na kinahanglan tagpush. Di ba ang magkukulon? Iyan ang iduot yang gamot kay kung di nga iduot yang gamot, di mapurma ang kulon. Kung walay pressure mga kaigsuonan sa pagduot sa kamot sa magkukulon, I don't think so nga mapurma ang kulon. Ngayon kakaroon ang kulon, kulonon, yung naniyutang kulonon, dili niya iduot yung kamot niya, dili niya dikit, mapurma ka. Unya ka ng dikit nga kamot, husgan ka na nga kamot, gamahanan ka na kamot. Mighty hand of God. Di ba? 1 Peter chapter 5 verse 6. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Busa ipasakop ninyo nga ipaubos ninyo nga masinugtanon ang inyong mga kaugalingon diha sa gamhanan kamot sa Dios kay siya og siya magabayaw ra unya kaninyo sa tugmang panahon. Antusa lang sa makadiyot kanang ingon nimo nga di ka komportable. Pailubi lang sana. Dawata lang sana kanang ingon nimo nga lisod kanang imong gikabalakan nga maunsa ka palang unya. Pailubi lang usa. Kay gikan diha ibayaw karaniya. Ituboy karaniya. Di karaniya. Balik ta sa Roma. Matod pa din yung mga kaigsuonan sumala sa atong gitunan karon nga sa verse 28, kita na sayon nga diha kaniya nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya o nga mga tinawag sumala sa iyang katuyoan. Nagbuhat og maayong Ginoo kana bang ang iyang mga pamaagi para sa atong kaayuhan. Amin nga mensahe niya. Pwede nimo kuan pangayoon. Pwede man ka mangayo. Ganun di naman lang ka mangayo. Mangayo pa ka wa giklaro imo bangayo. Mangayo ka atras sa bandi. Iya nga pargiya lagi ani. Ikaw na ayo pag pangayo ano way klaro. Unsa man ka ikaw mismo ka pangayo, wa ka klaro kabalo sa imo gipangayo. Gapangayo ka nga dili. Unsa man yun? Okay lang. Dili na ana. Kung mangayo ka pangayo sa tinud-anay nga pagpangayo. Unsa man imong gikinahanglan? Unsa man imong gapangayon? Mangayo ragon. Amahan dinhi sa yuta bisag daotan. Mangayo iyang anak og tinapay di taga agbato. Mangayo og isda di taga agbitin. Ang amahan nato nga naa sa langit dili pud siya ingon anak, mas labaw pa siya. Kay siya matarong nga amahan. So kung mangayo ta sa iya og maayong butang, dili ta ni tagaan og daotan. Maayo ba kung mangayo tag ayuhon ang tao nga naay sakit? Maayo. Daotan ba din ang mangayo ka nga ayuhon ang tao nga naay sakit? Dili na daotan. Kung kini nga dalan nga iyang mensahe mao kini ang dalan nga gusto niya kanang isa
Kanang isa mao nga magpasakop nga masimutanon sa iyang gamhanan kamo, magpapurma. Dili kay sigig palayo. Dili mo ni kay. Nya ang ikaduha, kini nga kung mangayo gani ka, klaroha imong pagpangayo. Ayaw anang pagpangayo nga way siguro nangayo dili. Ikaw mismo nga nangayo wa ka kabalo kung pangayoon ba mo na o dili. Kini karon akong gisugo. Kung mangayo ka, ipahibalo nga mo gina imong gipangayo. Kasabdi siya nga magdesisyon. Ayaw pagdesisyon daan. Ikaw na may nagdesisyon nga okay lang o dili. Niya ka sa side nga imong gapangayoon. Pero siya may magdesisyon kung noon sa'y maayo o dili. Ang importante sa imong pagpangayo, let your request be made known unto God. Amen. By prayer and supplication. Philippians 4:6. Be made known. Kung sa man nga pagpangayo nga, wa man ay klaro. Pero ang giingon sa Philippians 4:6, be careful for nothing. But in everything, let your request be made known unto God. Made known unto God by prayer and supplication. Kung sa man made known unto God, klaro ba? Klaro nga request. Dili ka nang okay lang o dili. Baliko na to. Ganahan ka? Na iniingon sa imo? Mga yung tabang, pero okay lang din mo tabangan. Mutabang ka pa. Ano ni siya? Philippians 4:6. Let your request be made known unto God. Made known unto God. Made known unto God. Klaro. Klaro gyud, ipaklaro gyud sa iya ang imong request. Amen. Ipahibalo gyud sa iya. Ayaw pagdesisyon. Ikaw ang imong buhaton is let your request be made known unto God. Ipahibalo lang sa iya ang imong request. Ayaw anang nag-request ka pa, puwa man say klaro imong request kay okay ra man ay dili. So diha nakakaton ako. Kani mga butana. Busa tabangi ako ninyo padayon hangtod karon, let our request be made known unto God. Pero ang pagtuo sa Ginoo, niya gitudloan kita. Magpasakop sa iyang gamhanan kamo. Kay doon na siya tuyo o plano para kanato ang madisinyo kita. Karon ganina buntag nakahuna-huna ako kay kanimong kong pagkagabi o kagahapong adlaw nanawag ko sa among amahan about kang Yuri. Iya dayong disgutan ingon pa niya ang usa man gud anak nga angay i-considerar mao kini nga unsa bay target sa Dios kay usa man gud usahay ang ginikanan. Mao na nga ang anak nahimong ingon anak para ang ginikanan matandog ug ang ginikanan makahinulsol. Amen. Aron ang ginikanan makaamgo may naglukon sa Dios umutuo mo alagad sa Dios. Amen. Amen. Mo na ginana ang anak ingko ako siyang gitubag na anak kay kabulungan ta bersikulo. Di ako sa siyang gikuan nga tinuod na pa sa una ra man nga mga kuan pero murag di kay ko kumbinsido kay makakuan ka na pero murag di kay ko kumbinsido tungod kay naman po'y nasulat nga dili man ang anak may magpasaan sa sala sa amahan. Na ang anak di ay mo'y pantos o silutan tungod kay nakasala ang amahan. Na medyo sa siya nakaingon nga bitaw sad pero mao lagi ka na anak. Kung mo'y paagi sa Dios nga dunay magantos para sa kinatibuk ang plano niya nga dako nga kaayuhan, buhaton gid na sa Ginoo. Pero dili na ko ipasabot nga walay hustisya samara nga didto sa Israel. Nagantos man tuod sila, dunay may mga tao nagantos, pero dunay mas dako nga plano ang Dios para sa kaayuhan sa daghan nga mga tao. Amen. So naa gyapon ang hustisya. Kay gusto lagi sa Ginoo nga idisenyo nga matuloy kadtong pagkatao atong kinabuhi. Ingon nga imong anak nga madto pa sa tagibasa sa Roma nga mahimo kitang mapurma sama sa iyang kamagulangang anak nga mao si Jesus Christ. Nga madto pa diha mga kaigsuonan kadtong iyang gipanagtawag kadtong iyang giilan ang daan iya silang gitawag og kadtong iyang gitawag usab sila iyang gimatarong og sila nga iyang gimatarong iya usab nga gidala ngadto sa himaya. Gusto sa Dios nga ma-transform ang atong pagkatao sama sa usa di ay ka pulunon nga manindot nga pulon nga pagkakulagway nga makapahimuot kaniya. Papuslanon sumala sa iyang katuyoan. 1 Peter 5:6 ipasakop ninyo kung saan ninyo makabalingon diya sa gamhanan kamot sa Dios. Delikado na gamhanan ba nagakamot nga imo na supakon. Napalandungan ko ang nahitabo kang unas. Nilayo siya sa kamot sa Ginoo. Dili siya mosunod sa plano sa Ginoo sa kabubuton sa Ginoo. Paadtos ni Nibi ipagwali mo adto na inon starsis kung sa minitabo nahimong problema niya kay giapas man siya sa Ginoo kay ang Ginoo gusto mo gid sa Ginoo nga iyang gamhanan kamo mapurma gid matuman niya plan
Nakuha ba niyo yung mensahe? Amen. Nga dili day maayo nga magpalayo ta sa kabog sa Ginoo. Dili nato sundon kana dili day maayo nga dili ta mo sunod sa iyang programa o sa iyang kaluuban, sa iyang will. Kada bitaw ang atong programa mo atong sundon, kadang ang atong kaluuban, ang atong gusto mo atong sundon. Kay diha man taganahan, diha man tagaangay, di na maayo. Kay hindi natin matanggap ang kasiyahan sa ating mga kahilingan, hindi magiging ganap. Di ba? Pero mahimong hingpit ang atong kalipay diha sa atong mga hangyo, sa atong mga request sa Dios kung kita musunod sa iyang programa. Musubay sa iyang programa o sa iyang kabubuton. Hallelujah. Ayon sa prayer, katong teaching about sa prayer na let your request be made known. Di ba? Amen. Klaro nga pagampo. Dili ta moingon nga og dili ihatag okay lang. Dili tay na. Ayaw pagdesisyon diha nga side. Ang imo iklaro ang imong hangyo kay ang magdesisyon sa laing bahin siya nga imong gihangyo. Ang magdesisyon ana siya. Ang imong request mao iklaruha. Ayaw pagduha-duhaa. Klaruha ang imong request. Kay siya magdesisyon para sa laing bahin kung unsay angay. Basta kay klaro lang yun ang imong desisyon. Your request is really made known. Klaro siya. Gipahibalo nimo ang imong request. Klaro siya. Kami man naging pag-uungol sa ato ang Dios nga gabuhat ug maayo. Dias tanang butang. Salamat sa grasya sa atong Ginoo. Nawat unta nga ang grasya sa Ginoo mabot kayo sa tukmang panahon. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Manindog kita, garatataman sa atong paghisgot na ani.